Hayan masilduhan na karong adlaw makawani sa munisipyo sa lungsod sa Ronda human pormal ang milingkod sa katungdanan isip mayor si Vice Mayor Rocky Gawatan. Siluan Mirondina sa uban pang mga detalye. Sa buhatan sa Vice Mayor lang una milingkod sugod karong adlaw si Mayor Rocky Gawatan aron mamirma sa mga importanteng dokumento. Kinitungod kay padayon pang gilimpyuhan ang buhatan sa mayor diin gipusil patay si Mariano Blanco III. Iyang gipasabot nga gikinahanglan dayon siyang manumpa isip mayor. Iyang gipasabot nga gikinahanglan dayon siyang manumpa isip mayor kagahapon tungod kay malangan ang daghang mga transaksyon sa munisipyo. Kun way mayor, way makapirma aron marilis na ang sweldo sa mga kawani sa munisipyo nga matagpit sa 5 upit sa 20 matag buwan nila madawat. Ang payroll na to wala ko mapirmahin ni mayor, wa gani ka sweldo gahapon kay gabiin ako na mirma paghuman ako take out. Karon lang gani na sweldo kahapon unta karon na ugmaan noon. Sa niini, si Gawatan mausab ang mihuli pagka-Vice Mayor sa Ronda human giambush patay si Ronda Vice Mayor John Ungab niadtong Pebrero 19. Matud ni Gawatan, ugmang adlaw atol sa sesyon sa konseho, naglaraw silang moduso og joint resolution aron sa pag-awhag sa kapulisan nga paladman pa ang investigasyon sa nahitabong pagpusil patay kang Mayor Mariano Blanco III sulod sa buhatan niini Setyembre 5 sa kadlawon. May namong sabutan karon na may regular season man yung mga mag-request mi sa kadaguan sa PNP or sa NBI na mo conduct sila further investigation sa pagkamatay sa among mayor. Luan Mirondina, Balitang Bisdak.